puno sa gugma o kalipay. Ug tungod sa sala, ang kalibutan ug ang mga nagapuyo niini sa hilabihan na daot. Kini atong makita sa kinaiyahan, kahimtang sa pamilya ug maingon man sa moral ug espiritual nga kahimtang sa katawhan. Ang Dios ba nagabaliwala niini? Wala ba siya maluoy sa atong kahimtang? Ang Dios naluoy kanato igsuon bisan sa pagpangguba sa kaaway tungod sa gugma ug sa kaluoy sa Dios. Siya mipatindog og mga taong reformador sa matag panahon. Ug ania karon ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa pagpahiuli sa mga patukuranan ug kalagdaan sa Dios. Kini ang tingog sa reformasyon, programa na magahatag sa maayong balita sa kaluwasan pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Niya ang inyong alagad. Maayong gabi kanatong tanan mga minahal nga mga viewers, mga listeners sa radio. Maayong gabi kanatong tanan no. Og niining kagabihon mga igsuon sa ngalan sa Seventh-day Adventist Reform Movement, Media Department, kini inyong ubos nga alagad Brother Alex Joseph Constantino mga igsuon. Mag-uban-uban taninyo niining kagabihon mga igsuon gikan alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabi. Madunggan ang atoang programa diha sa kahanginan sa XFM radio mga igsuono sa Tagum City, Davao City, Mati City o Bukidnon City mga igsuon. Pasalamat ta sa atoang sponsors mga igsuon nga mao'y naghatag kanatog higayon nga kita makahimo sa atong programa sa kahanginan. Ug usab ang atoang sponsor mga igsoon atong pasalamatan si Brother Lemerito Uy, uban sa iyang pamilya, sa manager usab sa XFM Brother Edwin Garing, Sir Edwin Garing, o uban sa mga technician nga naghatag og tabang alang niini nga programa mga igsoon. Salamat kaninyong tanan. O sa dili pa kita magsugod mga igsoon, mga kita giya sa Dios, mga kita tabang sa Ginoo mga igsoon, pinaagig pagampo. Amahan nga balaan, anaa ikaw sa kaitas-an sa mga langit. Salamat kaayo amahan, nga ikaw padayon nagauban kanamo, nagaamuma kanamo. Ug samtang kami karon magapamalandong sa imong mga bulawanong pulong, hinaot amahan ikaw magagiya kanamo, magahatag langit nung kaalam sa matag usa kanamo. Panalangini usab ang mga viewers, mga listeners sa radio nga naa sa ilang mga panimalay, nga kaming tanan unta makabaton o kadasi gikan niini o pagtulunan gikan niini. Salamat amahan sa imong kanunay pagtubag sa among mga pagampo. Pasayloa kami sa among mga sala sa ngalan ni Hesus among manluluwas. Amen. Sa makausa maayong gabi sa atong mga viewers, mga listeners. Ang atuang text line ining kagabhion mga igsuon 0997 205 1998 0997 205 1998. So ang atuang pagtuon mga igsuon, mga higala, mahinungdanon alang sa atuang pagpangalagad sa Ginoo labi na niining kanapusan nga mga adlaw. Kung unsaon nato paglakaw sa kanunay nga makabarog taliwala sa mga pagsulay, labi na sa mga limbong ni Satanas mga igsuon niining katapusan nga mga adlaw. Kasi Satanas kanunay naninguha kanato. Siya kanunay naninguha nga kita madala diha sa iyang mga limbong. Mauna nga kining ato ang pagtuon ining kagabhion mga igsuon
nga makuhaan nato kadasig mga pagpasidaan nga kita mahimong aware, mahimo tang andam mga igsoon sa diha nga ang mga temptasyon, mga pagsulay ni Satanas atong maagian. Adunay mga pahinumdom ang Biblia kanato, adunay pahinumdom ang Dios ngani kanato mga igsoon. Ang ato ang pagtuon ining kagabihon mga igsoon, nagauluhan kinig the four big cheats, kun ang upat ka mga dagko nga mga limbong. Upat ka mga dagko nga limbong ni Satanas mga igsoon nga maoy posible gayud nga makababag kanato sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Upat ka mga dagkong limbong ni Satanas nga maoy posibilidad nga kita maagni madala nini. Kitang tanan mga igsoon sa atong pagtuon ining kagabihon, mamalandong ta hagikan ini nga mga pulong sa Ginoo o mahimo tang aware sa mga limbong ni Satanas niining katapusan nga mga adlaw. Ang atuang kitiks mga igsoon, atuang makita sa Marcos 8, versikulo 36 hangtod sa 38 nga nagaingon, kay unsa man ang kapuslanan sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan ug mawala ang iyang kalag? Kay unsa ang igahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag? Kay bisan kinsa nga magakaulaw kanako ug sa akong mga pulong, dinhi niining nga kaliwatan nga mananapaw og makasasala, ang anak sa tawo magakaulaw usab kaniya. Kung muanhi na siya nga sa himaya sa iyang amahan, uban sa mga balaan nga mga manulunda. Karon mga igsoon, ato ang pamalandungon kini, adunay usa ka limbong nga sa kalibutan kung kita madala niini. Kung kita mahimong magpakaulaw sa ato ang agalon nga mao si Kristo, pinaagi sa pagpakaulaw sa iyang mga pulong, sa dili pagpatalingog sa iyang mga pulong, mao kanay usa sa pagpakaulaw sa iyang mga pulong, pagpakaulaw kaniya mga igsoon, adunay gisulti siya makahitungod niini nga sa diha nga siya magabalik na uban sa himaya mga igsoon, ang kinsa man ang nagapakaulaw kaniya, iyaha usang pagkaulawan mga igsoon. Maulawan tungod kay dili makauban sa ihang pagbalik. Karon ang giingon diha sa 36 mga igsoon, bersikulo 36 sa Marcos 8, kay unsa man ang kapuslanan sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan nga mawala ang iyang kalag? Bisan pa di ay og dato ka, kung naangkon na nimo ang halos-halos sa mga propiedad, hayahay ang imong panginabuhi, wa na kay handumon pa, kay daghan na kag kwarta, dako imong balay, kana bang idealistic ng ideal sa kasagaran ng mga tao karon mga igsoon, naangkon na nimo. Na kay maayong trabaho, dagkong asweldo, naangkon na nimo nga maoy sagad pangandoy sa kadaghanan. Pero ang pangutana mga igsoon, unsa may kapuslanan nga maangkon nato ng tanan kung mawala manggaling ang atong kalag? Adunay pahimangno ang Dios mga igsoon. Unsa ang igahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag? Kini bang ginatawag nila mga igsoon nga enjoy now, suffer later? Nalipay tuod ka sa imong mga bahandi karon, nalipay ka sa mga kalipayan nga imuhang nasinati nining kalibutan na wala ka nangandam sa ikaduhang pagpadayag ni Kristo, wala ka naminaw sa iyang mga pulong, mga tambag pinaagi sa Biblia mga igsoon. Karon unsay mahimong baylo sa imuhang kalag sa diha nga siya magapadayag na diha sa kalangitan? Mao nang atuang kitiks mga igsoon, usa ka limbong kana nga kung atong hunaw-naon mga igsoon, kining tibuok kalibutan nga ato ang gipuy-an mga igsoon na puno sa limbong. Daghan og mga scam nga atong na sinatian. Bisag nagkadaiyan na lang nga mga scam mga igsoon, mga limbong nga atong naagian. Pero unsa may gingon sa Ginoo mga igsoon, kay bisan kinsa nga magakaulaw kanako og sa akong mga pulong dinhi niini nga kaliwatan,
nga mananapaw og makasasala, ang anak sa tawo magakaulaw usab kaniya. Kung muanhi na siya sa himaya sa iyang amahan kauban ang mga balaan nga manulunda. Mao ni ang pamalandungo nato mga igsoon sa matag usa kanato. Unsa day kining definition sa cheat mga igsoon kung limbong? Ang giingon sa dictionary mga igsoon, to deprive of something valuable by use of deceit or fraud. Kini bang pagpangatik, pagpangilad para lang nga makaangkon niya ng butanga, ang pag-ingon sa ikaduha, to influence or lead by deceit, trick or artifice. Atik-atikon ra ka, pinaagi sa mga manindot nga mga pulong, atik-atikon ra ka, pinaagi sa mga promises na kini dako kayo ni og kuan, dako kayo ni og interest. Ang imong kwarta ni mo double, mo triple, mo quadruple pa gyud. So karon ang tawo maagni pod. Unya wa na hibalo nga kana limbong di ay. So karon mga igsoon, have you ever cheated? Nahimo ba nga ikaw nakalimbong sa imong isig ka tawo o ikaw mao'y nalimbungan? Asa may maayo aning duha mga igsoon, ay ikaw nalimbungan o ikaw nahimong nanglimbong sa imong isig ka tawo? Karon atong pagasutaon mga igsoon, unsa poy gi pasidaan ni Apostol Pablo niining katapusan nga mga adlaw. Adunay dagko nga mga limbong mga igsoon in the last days. Ato makita mga igsoon kini sa Second Timothy, 2 Timoteo Kapitulo 3, 1 hantod sa 9 mga igsoon nga nag-ingon dire. Apan mahibaluan mo kini nga sa katapusang mga adlaw moabot ang mga makalilisang nga panahon. Kaya mga tao mahigugmaon sa ilang kaugalingon, mahigugmaon sa salapi, andakan, palabi-labihon, mapasipad-anon, masukihon sa mga ginikanan, dili mapasalamaton, dili balaan, walay gugma nga kinaiya, dili malukmay, tigbutang-butang, dili mapugnanon, mapintas, walay gugma sa maayo, mga mabudhion, mga gahig-ulo, hambugiro, mahigugmaon sa mga kalingawan, labi kay sa paghigugma sa Dios, nga nagabaton sa dagway sa pagka-Dios nun, apan na nagdumili sila sa gahom niini. Magpahilayo ka usab gikan niini kanila. Kay niini kanila mao kadtong mga muyuhot sa pagsaka sa mga balay, og nagapamihag sa mga babaye, og nabugatan sa mga sala, nga ginadaldal sa nagkalain-laing mga kailibgon, nga sa gihapon na nagtuon apan dili gayud makakabot sa pag-ila sa kamatuoran. Og maingon nga si Hanes og si Jambres misukol kang Moises, ingon man usab kini sila nagasukol sa kamatuoran. Mga tawo nga dunot og hunahuna, mga sinalikway mahatungod sa pagtuo, apan dili sila magalabong sa dayon, kayang ilang kabuang madayag sa tanang mga tawo, ingon man usab sa nahitabo kanila kaniadto. Mao ni ang pahinumdom mga igsoon, pahimangno kon warning ni Apostol Pablo kanatong tanan, kanako, kanimo, kanatong tanan mga igsoon nga nagapuyo sa kalibutan ni ining ulahi nga mga adlaw. Nga mutungha kining mga tawo nga ingani. Mutungha kini nagkalain-lain nga mga batasan sa mga tawo nga dili maayo. Nga mao'y mudaot sa iyang isig katawo, nga mao'y magahatag og kahadlok sa uban mga igsoon. Nga ang mga tawo nga walay gugma nga kinaya, dili malukmay, tigbutang-butang. Kining tanan nga gisgutan diri mga igsoon, giingnan ta nga magpahilayo ka usab gikan niini kanila. Magpahilayo ta gikan niini kanila. Kung ikaw nakita na nimo nga kanang tawhana, ing ana ang influensya mga igsoon,
pahilayo ka gikan ni ana niya. Kung nasayod na ka nga kanang tawhana, ingana gyuday na siya o ingana na siya og ginahimo, natagda na ng daan mga igsuon nga moabot ang mga tawo nga ingana og mga batasan, ingana og mga binuhatan, giingon ri mga igsuon, magpahiluyo ka gikan usab kanila. Maunay pasidaan ni Apostol Pablo mga igsuon. Karon ato adiretsong pagkabatbaton, kinsa man ang mga nalimbungan, makaluluoy pag-ayo ang tanan nga nalimbungan. Kinsa mga igsuon ang unang-unang nga nalimbungan? Lain-lain ang atong unang ginikanan. Si Adan ug si Eva mga igsuon may una nga nalimbungan. Mabasa nato kini sa Genesis 3 bersikulo 7 nga nag-ingon, og nangabuka ang mga mata nilang duha og sila nang hibalong nga sila mga hubo, og nanagtahi sila sa mga dahon sa higera, og nanagbuhat sa mga tapis alang sa ilang kaugalingon. Mao na niya ang resulta sa limbong. Nga naghuna-una sila mga igsuon nga maayo gyud ang ilahang maangkon sa diha nga mubuhat sila ato. Kaya ang limbong sa kaaway mga igsuon, nangutana ang kaway, dili dahi ka mo makahimo sa pagkaon sa tanang bunga sa tanaman? Gamayng bali lang mga igsuon sa pulong sa Dios ang iyang gihimo. Gamayng bali lang, unya ni ana dayon, nitubag dayon ang babae. Dili makakaon mi sa tanang bunga sa kahoy diya sa tanaman, except lamang ni anang ana sa taliwala, ang bunga sa kahoy sa pag-ila sa dautan o sa maayo. Mao lang to'y gidili mga igsuon. Pero unsay gingon sa kaway? Dili. Di mo mamatay. Ay niana ang Ginoo mga igsuon. Sa diha nga kamo mugunit niana, mukaon niana, mamatay gayud kamo. Mao na giingon sa Dios. Pero unsay gingon sa kaway? Dili. Di mo mamatay. Kung dili, mga buka ang inyong mga mata og makabalo mo sa maayo ug sa dautan, mahimo mong sama sa Dios. Maunay limbong ni Satanas mga igsuon, o limbong sa bitin. Karon naagda pod ang babayi nga di ay maayo di ay no? Nabay limbong nga dili maayo? Maayo gyud. Ang sagad nga limbong maayo gyud na. Karon ang nahitabo mga igsuon tuod na nga buka ang ilang mga mata. Pero unsay niabot sa kalibutan? Niabot ang sala sa kalibutan og mitungha ang kamatayon. Nga sila mga igsuon sa kaniadto dili unta mamatay. Kung gisunod pa nila ang kabalauran sa Dios, sila unta magapadayon ang ilahang kinabuhi na hayahay dito sa sulod sa tanaman sa Eden. Pero tungod sa usa ka tawo nga nagpakasala, misulod ang sala sa kalibutan ug ang kamatayon. Una ni resulta mga igsuon sa limbong. Makaluluoy ang tawo nga nalimbungan. Ang atong una nga ginikanan mga igsuon nalimbungan gikan sa limbong ni Satanas mga igsuon. Kinsa pa ikaduha nga nalimbungan? Si Judas mga igsuon nalimbungan. Nagingon ang Matthew 27, 3 hangtod sa 5, unya si Judas ang nagtugyan kaniya sa pagkakita niya nga gihukman si Jesus sa silot, nagbasol siya o giuli niya ang katluan kabuok sa lapi sa mga punuan sa mga saserdote o sa mga ansyano nga nagaingon, nakasala ako sa pagtugyan ko sa dugo nga walay sala. Apan sila nag-ingon, unsa may amo? Ikaw ang mahibalo. Og sa gisalibay niya ang mga salapi sa templo, mipahawa siya og milakaw og nagbitay sa iyang kaugalingon. Mao ni makaluluoy na pod nga resulta sa limbong mga igsuon. Sa asa na limbungan kining tawhana? Pinaagi sa kwarta na limbungan. Pinaagi sa salapi na limbungan si Judas mga igsuon. Ang iyahang agalon
magtutudlo nga sa kanunay niya gikauban mga igsuon, nahimo niya nga gilimbungan, nahimo niya nga gitugyan sa kaaway tungod kay nalimbungan sa kwarta. Pero ang makasusubo mga igsuon sa diha nga nakamatikod na siya nga sayop ang iyahang gihimo, ang makaluluoy nga panghitabo mga igsuon nagbitay sa iyang kaugalingon. Nagpakamatay pagyud tungod kay di niya madawat ang iyahang gihimo. Maunay usa sa mga peligro mga igsuon nga madala sa limbong. Di ba og ato ang sutaon ang realidad karon mga igsuon sa atong kalibutan? Daghan ang na-scam mga igsuon sa nagkalain-lain nga mga investment. Unya ni hantong sa pagpakamatay. Napuno na sa utang mga igsuon kay giutang, giprinda ang yuta, giprinda ang mga kabtangan para lang naibutang sa investment kay naghandom nga makaangkon og dagko pa nga mga salapi. Ug sa diha nga napakyas nagpakamatay mga igsuon. Unsa ka peligroso ang mahitabo sa katawo kung malimbungan? Mao na nga di gyud ta magpalimbong mga igsuon. Karon ato dayong sutaon, unsa kining upat ka mga dagko nga mga limbong mga igsuon. Ato nang nabatbat na saysay kung unsa ang resulta sa limbong. Karon atong pagasaysayon, unsa kining upat ka mga dagko nga limbong ni Satanas. Ang una mga igsuon nga dako nga limbong alang kanatong tanan nga maghuna-una ta, there is no danger. Maghuna-una ta nga there is no danger is a deadly cheat, beware of it. Pagbantay mga igsuon kining una-una nato nga there is no danger, walay peligro. Ang usa sa nalimbungan niini mga igsuon og nangamatay gayod, napakyas gayod sila tungod kay naguna-una nga walay danger, walay peligro ang mga son-in-law ni Lot mga igsuon. Mabasa nato sa Genesis 19 bersikulo 14. Unya miguwa si Lot og nagsulti sa iyang mga umagad nga nagpakaasawa sa iyang mga anak nga babaye. Og siya miingon kanila, panindog kamo, pahawa kamo niining dapita, kay si Jehova magalaglag niining syudara, apan alang sa iyang mga umagad, siya maingon sa daw nagatiaw-tiaw kanila. Mauni ang sayop nila mga igsuon sa iyang sa mga umagad ni Lot. Gipasidan-an na, gihatagan na sa mensahe nga adunay peligro nga moabot kay pagalaglagon ni Jehova kanang syudara. Nagtiaw-tiaw man ni si Lot. Mao man oy giingon mga igsuon. Naguna-una lagi nga there is no danger. Walay peligro. Sama sa atong kinabuhi mga igsuon, sa matagusan nato ka kinabuhi. Nga sa diha kita magalagad sa Ginoo. Kita makadungog sa mga pulong sa Dios. Nga adunay mga dagko nga mga panghitabo nga moabot gayud. Mga peligro nga mga panghitabo nga moabot gayud sa kinabuhi sa tawo. Unya dili ta mangandam mga igsuon. Kay naguna-una ta there is no danger. Kana dako nga limbong kanatong tanan. Ug kinsa pa mga igsuon ang nagapuyo sa kalibutan nining katapusan nga mga adlaw. Makita nato, mabasa nato sa Lucas 21 bersikulo 34 hangtod sa 35 nagingon. Apan magmatmon kamo sa inyong kaugalingon. Mao ni pasidaan mga igsoon. Tingali ang inyong mga kasing-kasing matugob sa kaulit o kahubog o sa pag-atiman ni ini nga kinabuhi o kadtong adlaw moabot kaninyo sa hinanali ingon sa usa ka litag. Kaysa ingon ni ini moabot kini sa tanan nga nagapuyo sa ibabaw sa tibuok nga yuta. Unsay moabot sa tanan mga igsoon nga nagapuyo ibabaw sa yuta? Nga wa gyud makakuan ani masayluhan ang kamatayon.
Mao ni usa mga igsuon. Nga di ta mangandam sa atong pagpangalagad, daw bagdoy-bagdoy lang ta sa kalibutan mga igsuon. Nga wa ra ba ta kabalo kanus ang unsang orasa ta kwaon sa Ginoo? Maguna-una ta ba, there is no danger. Mao na nga di ta mangandam sa atong pagpangalagad. Nya sa diha mga igsuon, ngay wa may nakabalo kung kanus ata kwaon sa Ginoo. Di ta mangandam sa atong mga kinabuhi. Kaya naguna-una lagi ta nga there is no danger. Unsa may mahitabo sa atong kalag. Unsa may mahitabo sa atong kinabuhi mga igsuon. Maluwas baka ta? Maunay dako nga pangutana mga igsuon. Kung kita malimpungan sa usa ka limbong nga kung kita maguna-una, there is no danger at all. Dapat mga igsuon pamalandungan nato nga ang kinabuhi sa tao lumalabay lamang. Nga kinahanglan ta mangandam kanunay sa atong pagpangalagad sa kalibutan. Ikaduha mga igsuon nga dako nga limbong. Plenty of time. Taas pa ang oras, dako pa ang oras. Diay mga igsuon sa di pa kita mo padayon, ang atoang text line diay kung kamo buot mo padala sa inyong mga komento, mga pangutana sa ato ang mga igsuon, tubagon nato kana inyong mga pangutana sa atong text line 0997-205-1998. Akong usbon ato ang text line mga igsuon 0997-205-1998. So karon padayon ta sa ikaduha nga dako nga limbong mga igsuon nga kinahanglan ta magbantay. Kini maguna-una ta nga plenty of time. Taas pa ang oras. Nga gani maguna-una ta mga igsuon, ang akong lolo kaniadto namatay na lang sige ingon nga mobalik ng Ginoo. Wa pa man gyapon ni balik. Sige rag ingon ang akong mga silingan, ang mga pastor namo nga mobalik ng Ginoo, mangandam na gyud ta. Namatay na lang among pastor, sige ingon-ingon ato mobalik ng Ginoo. Wa pa man gyapon. O karon mga igsuon, maghuna-una na ta. There is plenty of time. Taas pa ang oras. Pwede pa ta mo bagdoy-bagdoy sa kalibutan. Pwede pa ta mulingaw-lingaw sa atong kinabuhi sa mga kahilayan sa kalibutan. Kay there is plenty of time. Maunay makalilisang nga hitabo mga igsoon. Mabasa nato mga igsoon ang usa ka sambingay nga gisulti sa atong Dios mga igsoon sa Lucas 12 bersikulo 16 hangtod sa 19. Usa ka sambingay sa dato nga mag-uuma mga igsoon. Og siya nagsulti sa usa ka sambingay kanila nga nagaingon, ang uma sa usa ka tawong dato mihatag og daghang abot. Og siya nagtulutimbang sulod sa iyang kaugalingon. Nga nagaingon, unsay pagabuhaton ko, kay wala ako'y dapit nga katiguman sa akong mga abot. Og siya miingon, kini ang pagabuhaton ko, pagagubon ko ang akong mga dapa, og magtukod ako og labi pang dako, og diha kanila pagatipigan ko ang akong mga tanang mga abot og mga bahandi, og magaingon ako sa akong kalag. Kalag, aduna kay daghang mga bahandi nga gitagana alang sa daghang mga tuig. Pamahulay ka, kumaon, uminom, ug maglipay. Makalilisang mga igsoon. Naguna-una kining tawhana nga ang iyahang abot. Maabot pa pila ka tuig. Karon mga igsoon makalilisang. Unsay giingon sa Dios, buang-buang kang tawhana ka. Ug kuhaon ko karon ang imong kinabuhi. Unsa pay kapuslanan sa iyahang mga bahandi mga igsoon. Kay lagi naghuna-una, there is plenty of time. There is plenty of time. Mao nay makalilisang nga panghitabo. Mao na gikinahanglan mga igsoon nga kita kanunay mangandam kay ang Dios mobalik sama sa kawatan.
Maunay kanunay nato unaw-naon. Ang Dios mubalik sa mga oras nga wa nato damha nga mubalik siya. Kaya ang Dios mupadayag pag-usab sa mga oras nga kita nangatulog. Sa asa nangatulog? Nangatulog sa pagpakasala. Nahimong tulog sa atong pagpangalagad. O na nga magmatata samtang aduna pay panahon. Magmatata, dili nato una-unaon nga taas pa ang oras, taas pa ang panahon. Pwede pa ta maglatagaw sa kalibutan. Dili nato na una-unaon mga igsoon. Kay kina limbong ni Satanas para kanatong tanan. Kung maguna-una ka igsoon, ikaw nga naminaw karon nga there is plenty of time nga taas patag panahon diri sa kalibutan. Ayaw. Kay kana limbong ni Satanas igsoon. Karon ang ikatulo, kadako nga limbong mga igsoon. Nga moingon ta sa atong kaugalingon. Not now. Dili pa karon. Mao ni dako nga limbong usab. Kinsa nalimbungan ani mga igsoon? Si Felix mga igsoon, gobernador sa Huda. Mabasa nato iyang kasaysayan sa Buhat 24 bersikulo 25 nga nag-ingon, og sa nagasaysay siya mahatungod sa pagkamatarong og sa pagpugong sa kaugalingon og sa paghukom nga palabuton, nahadlok si Felix og mitubag, karon lumakaw ka na og unya kung aduna nay maayong higayon, ipatawag ko ikaw. Mauni usa kadakong limbong mga igsoon nga maguna-una ta, not now. Karon mga igsoon, nakadungog ka diha sa imong panimalay, nakadungog ka niini nga mga pulong gikan sa Biblia mga igsoon, nakadungog ka sa ato ang tingog sa reformasyon mga igsoon, sa Facebook Live man, kung sa radyo man mga igsoon, nakadungog ka nga maguna-una ka, not now. Dili pa karon. Dili pa karon ang higayon nga ako muhimo sa pagpangalagad. Dili pa karon ang higayon nga ako maminaw sa pulong sa Ginoo. Dili pa karon ang higayon nga ako mamalandong sa iyahang mga pulong. Kana usa ka limbong sa imuha mga igsoon. Ayaw pagpalimbong ni anak. Kuna-una mga igsoon, kung ang pulong sa Dios miabot kanimo, imuhang hingdunggan mga igsoon, ayaw paghahia ang imong kasing-kasing. Ayaw paghahia ang imong kasing-kasing. Ayaw himua nga og naa lang ka higayon, maminaw ka sa pulong sa Dios. Ayaw himua nga kung libre lang ang imong oras, mamalandong ka sa pulong sa Dios. Himua mga igsoon nga sa kanunay sa imong pagkinabuhi niining kalibutana, mamalandong ka sa mga pulong sa Ginoo. Ayaw huna-huna nga dili pa karon ang oras. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan, mao nay huna-huna igsoon. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Basin ugma mao na ang kalaglagan. Mao nay makalilisang igsoon. Ang ikaupat nga limbong mga igsoon nga atong hisgutan, kaupat nga dako nga limbong mga igsoon, kining almost hapit. Maguna-una tag hapit or almost mga igsoon, dako kay na nga limbong. If possible, this is the most deadly cheat. Ang Buhat 26 bersikulo 28, si King Agrippa mga igsoon, nalimbungan ani, nagingon siya. Then Agrippa said unto Paul, almost thou persuadest me to be a Christian. Hapit jud ko nimo na agni nga mahimong Kristohanon. Yana siya kang Pablo mga igsoon, si King Agrippa. Hapit siya na himong Kristohanon. Mao ni dakong limbong kanatong tanan. Dako nga cheat kanatong tanan. Na ikaw, ako, kitang tanan, ug nag-angkon manggaling ta nga Kristohanon, pero wala ta nagkinabuhi nga Kristohanon, unsay tawag nimo? Hapit ra ka na himong Kristohanon.
Kaya nga naman, sa pangalan lang ka na himong Kristohanon, pero wala na sa buhat. Mauna yung gitawag nga hapit na himong Kristohanon. Sa ingon ni ana mga igsoon, makalilisang nga limbong kini. Nga tuod, nagaangkon ta nga Kristohanon, nagaangkon ta nga si Kristo mao'y atong gituhan, nga mao'y magaluwas ka nato, gikan sa kasalanan mga igsoon, apan wa ta nagabuhat sa kung unsay gihatag nga panig-ingnan ni Kristo. Nga kung kita nagaangkon nga Kristohanon, pero wa ta nagatuman sa kasuguan ni Kristo. Nga siya nag-ingon sa Matthew 5:17, ako wala ming anhi sa pagbungkag sa kasuguan. Unya karon, wala na nang napulo kasugo. Libre na di ay ta. Muna'y pangutana. Nga pangutana mga igsoon, wala na ang napulo kasugo. Nga maoy sumbanan sa usa ka Kristohanon usab. Wala na ang napulo kasugo, karon pangutana. Pwede na day ko mangawat. Pwede na day ko mupatay. Pwede na day ko mangapit. Kawa naman na po kasugo. Pwede na day ko BI-BI sa pangalan sa Ginoo. Pwede na day ko musimba og laing Dios. Kung wala na ang napulo kasugo. Nagapadayon pa mga igsuon ang napulo kasugo. Ang Hebrehanon 4 mga igsuon, versikulo 9 hangtod sa 11, nagpadayon pa ang kapahulayan sa Dios. Nagpadayon pa ang adlaw ipapahulay. Mauni ang mga kasuguan, mga prinsipyo sa Dios mga igsoon nga gihatag kanato, gipalig-on ni Ginoong Hesus. Usa kana ka mga sumbanan para ikaw tawgon nga Kristohanon. Karon og di ta makahimo niini mga igsoon. Di ta makahimo sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Pero nag-angkon ta nga Kristohanon, unsay tawag nato? Unsay tawag sa atoa? Hapit ra ka na himong Kristohanon, dili gyud ka Kristohanon. Hapit lang. Kaya nga nung hapit, nag-angkon ka sa pangalang Kristohanon, pero wa ka nagkinabuhi nga Kristohanon. Kana siya mao'y dako nga limbong mga igsoon. Mao na gikinahanglan nato nga Marcos 10 versikulo 31 nag-ingon, apan daghan ang mga nanghiuna nga manghiulahi, ug mga nanghiulahi nga manghiuna. O na niron may tabo. Nga bisan pagdugay na day ka nga nag-aangkon nga Kristohanon, daw 30 ka tuig na ka nangalagad. Nga nag-angkon og Kristohanon. Pero 30 ka tuig na po ka nahimong hapit Kristohanon. Kay nganuman, wa man ka nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Mahimo pang mahiuna ang mga bag-o lang nangalagad mga igsoon, pero tinud-anay sa kinasingkasing sa tibuok nilang kinabuhi nagabuhat sa kabubuton sa Dios, mahiuna pa. So kita mga igsoon mamalandong ni ana. Kay basig pangitaan ta sa Ginoo usa ka butang nga nakulang kanato. Ang Lucas 18:22 nagpangutana diri mga igsoon. Ug sa nakadungog niini si Jesus mingon kaniya, usa pa ka butang ang nakulang kanimo. Ibaligya ang tanan nga imong gibatunan og ipabahin-bahin sa mga kabus ug ikaw makabaton sa bahandi sa langit ug umari ka. Sumunod kanako. Basin mga igsoon nga nag-angkon tuod tag Kristohanon, pero di ta makahimo sa paghatag sa mga kabus. Di ta makahimo sa atiman sa mga kabus mga igsoon. Unsay ang giingon mga igsoon, ako hubo og inyo akong gibistihan. Ako gigutom og inyo akong gipakaon. Ako nabilanggo og inyo akong giduawan. Mauna mga igsoon ang gusto sa Dios. Pero kita nga nagaangkon lang, mo ana ang Ginoo, ako gigutom apan wa ko ninyo pakana. Ako hubo apan wa ko ninyo gibistihan. Ako nabilanggo pero wa ko ninyo giduaw. Ako giuhaw pero wa ko ninyo gipainom. Karon pangutana, asa man ta puniton sa diha nga kita makabsan sa atong kinabuhi.
Makaambit ka ta sa unang pagkabanhaw? Maunay pangutana mga igsuon kanatong tanan. Kung mahimo lamang tang malimbungan niining ginatawag nato hapit almost na imong Kristohanon. Kinahanglan mga igsoon 100% Kristohanon ta sa pangalan o sa atong kinabuhi. Kana mga igsoon maoy dako nga sumbanan sa atong pagka-Kristohanon. Gitawag ko og Kristohanon, kitang tanan gitawag nga Kristohanon tungod kay nagasunod ta sa kung unsay gimando ni Kristo. Nagasubay ta sa kung unsay gilakwan ni Kristo. Si Kristo nagalakaw ibabaw sa kabalauran. Si Kristo nagalakaw sa pagkinabuhi nga Dios nun. Si Kristo wala nagalakaw sa kalibutan nga puno sa kahilayan. O na usab kita. Kinahanglan nato sundugon ang kinaiya ni Kristo. Kinahanglan nato pamalandungan kung unsa gayud kining upat ka mga dagko nga mga limbong mga igsuon nga maoy posible nga mahimong babag sa atong pag-uban sa Ginoo sa iya ikaduhang pagpadayag. Pangutanan ako sa imuha igsuon, ikaw nga naminaw karon, buot ba ka nga muuban kang Kristo diha sa kahanginan sa iyang ikaduhang pagpadayag? Buot ba ka makaambit sa iyang saad nga ako magaandam og puloy-anan kaninyo ug kuhaon ko kamo? Gusto ka mo uban? Sugdi na igsuon. Sugdi na karon kay nakadungog ka sa pulong sa Ginoo. Ayaw paghahia imong kasing-kasing. Mamalandong na ta igsuon. Kinahanglan nato nga magkinabuhi nga Kristohanon 100%, dili kay mag-angkon lang ta nga Kristohanon sa pangalan pero sa kinabuhi dili ta Kristohanon. Kana igsuon ato ang pamalandungan sa kanunay. Ug usab mga igsuon adunay gipaymangno ang Dios sa James 2 verse 10 mga igsuon. Kay bisan kinsa nga magabantay sa tibuok nga kasuguan, apan unya makasala siya sa usa ka bahin, malapason siya sa tanan. Kana mao bugat kayo mga igsuon, delikado. Although nahigugma ta sa ato isig ka tawo, nagabuhat ta sa mga bulwaton sa Ginoo, pero ang ikaupat kasugo mga igsoon nga maong adlaw nga ipapahulay sa Dios, ngayang gipahulayan, gibalaan, gipanalanginan, nga giingon sa Hebreanon 4 nga nagpadayon pa nga kinahanglan nato mo tinguha sa pagsulod ni ana nga kapahulayan. Nya di ta mutuman mga igsoon. Ay ang ikaupat kasugo, remember the Sabbath day to keep it holy. Karon og di ta mutuman ana. Gituman tuod nato ning siyam. Pero ang usa napakyas ta sa pagtuman. Unsay tawag nato? Manggilapason gihapon kita sa tanan. Sumala pa sa James 2 verse 10. Santiago 2:10 mga igsoon. So kini ato ang pamalandungan sa kanunay, magahatag unta og kadasig sa atong pagpangalagad sa Ginoo, makahatag unta og panalangin sa matag usa kanato nga makabaton ta og tinud-anay gayud nga koneksyon diha sa Ginoo, nga ang kahayag sa Dios mga igsoon mudan-ag kanato ug kita mahimong tinuod nga kahayag sa kalibutan. Dili unta ta mahimong flashlight mga igsoon, ay dili unta ta mahimo nga Christmas light nga ang suga palong siga. Mahimo unta tag bulb mga igsoon nga oy gig-on nimo, on lang gyud na siya pirmi, di gyud na magpalong siga. Kinahanglan mga igsoon mamalandong ta sa atong mga kinabuhi. Kay sunod ani mga igsoon, maabot ang kagutmanan. Natag-an ng daan mga igsuon. Moabot ang kagutmanan. Dili kagutmanan sa tinapay apan kagutmanan sa pulong.
Bisan asa ka mangita mga igsoon, di nakakakaplag. Karon daghan pag muwali, may tungod muwali, may tungod sa pagreforma sa atong mga kinabuhi. Daghan patag madungog. Pero moabot ang panahon. Wa na kay Biblia mabasa, wa na kay madungog nga muwali, kaya ang kagutmanan miabot na. Kanus-a pamanta magtuon, kanus-a pamanta magsugod pagbag-o sa atong mga kinabuhi. Kinahanglan mareporma ta. Mareporma ang atong kinaiya, mareporma ang atong batasan, mareporma ang atong kinabuhi. Mareporma ta diha kang Kristo mga igsoon. Mao ni ang ako ang ampo alang kanatong tanan at ako ang handom alang kanatong tanan igsoon. Kaya nga tong Dios wala naghandom nga kita mga laglag. Kundili kitang tanan mga igsoon iyahang gihandom nga makahimo sa paghinulsol, nga makahimo sa pagsunod kaniya. Una-una nato mga igsoon, Matthew 5:48. Magmahingpit ka kay imong Dios sa langit hingpit. Makakabot ta niya ang kahingpitan mga igsoon uban sa grasya nga igahatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Makaya nato mga igsoon ang paglahutay hangtod sa katapusan. Makaya nato kini mga igsoon uban sa tabang sa Dios, uban sa kagahom sa Ginoo nga mao'y magalig-on kanato. Be strong in the Lord and in the power of His might. Kana mao'y kanunay pamalandungi igsoon. O kusab, wala na tay igong oras mga igsoon, pero ang atong text line kanunay mga igsoon. Pwede mo makahimo sa pag-text kanato para ako makahimo sa pagtubag sa inyong mga pangutana. Ang atong text line mga igsoon sa makausa 0997-205-1998 0997-205-1998. Sa dili pa kita magbiya-biya mga igsoon sa atong pagtapos, maghimo kita pag-ampo. Amahan nga balaan, ana ikaw sa kaytas-an sa mga langit. Dako among kalipay sa pagpasalamat kanimo amahan. Nga ikaw nagahatag kanamo og kahayag mahitungod niining upat ka mga dagko nga mga limbong. Dili unta kami malimbungan niini. Makahimo unta kami sa pagpangandam sa among mga kinabuhi samtang abli pa ang kaluwasan. Himua amahan nga uban sa mga viewers, mga listeners, kaming tanan mahiusa diha sa imuhang mga pulong. Mahiusa sa pagkabot niya ng kahingpitan amahan. Tabangi kami. Tabangi ang matag usa kanamo tungod kay kami walay arang mahimo sa among kaugalingon lamang. Among ginasalig among mga kinabuhi diha kanimo. Pasayloa kami sa among mga sala. Sa ngalan lamang sa among bugtong manluluwas nga si Jesus nga imong bugtong anak. Amen. Mga igsoon sa makausa, salamat sa nagalantaw sa ato ang Facebook Live mga igsoon, nagasubaybay sa atong programa ang Tingog sa Reformasyon mga igsoon. Salamat sa inyong pagpaminaw sa kahanginan, sa nagapaminaw sa radio mga igsoon. Salamat kaninyong tanan o gusab sa ato ang sponsor Brother Remilito Uy and family. Salamat kaninyong tanan o hinaot mga igsoon nga magkahiusa ta pagreporma sa atong mga kinabuhi. Dalaygon ang Dios alang nining kagabhion o salamat kaninyong tanan hangtod sa sunod higayon mga igsoon. Dalaygon ang Dios, maayong gabi ka natong tanan. Kining huli nga inyong nabati mao timaan nga natapos na usab ang programang Tingog. Tugang kasayuran, bisitahi ang atong website sa www.eastdayarm.org o ang atong Facebook page SDARM Philippines South Union Conference. Hangtod sa sunod natong panaguban,
Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Jesus